then nangutan na sila kung unsa ako noy porma sa durian. So ingon ko sa akong anak, siguro man tali ni durian siguro ni sa ilang sa Malaysia siguro kang buwana. So durian ko sa Pilipinas. Ini nga akong anak, unsa ko noy porma ang durian in reality. So palit ko sa merkado, ang akong paliting ani, usa ni ka kilo ugto nga 150 kay 100 man ang kilo. So dali ra tayo na ho, ma-open siguro kay di-open naman ni kuan na naman ni kanang slice na naman ni sa akong gipalitan kay dali ra ko ni. Di man dali ta ingon nga hanas ingon durian so nagpahiya ko nga ma-open og dali. Are you ready? Yes. Yes. Excited sila, excited. Kasa ko excited. Yung tao hinto na kong kaway. Okay, sige. Isa may open. Ikaw ako. Ikaw, siya, ako. O kamot ka. Sige, try. Sino yung kamot? Okay. Ang gusto na. Sige, yan na. Nagtuot ka sa'yo na open. Wow, kadaghan. Kadaghan ng sodo. Dili ta kasi 150. Oh, ni. Inog na gyud siya. Una ubi na gani. Hindi alam gani tadi. Oh my god, dali on tani. Kaya tunik maon. Ano gid ikot siguro? Na, siguro kring usa, dili mo pa. Yes. Sikot. Hindi ko magsak mo yung isingot na oh. Magkaon. Tanawa kay basi on. Okay oh, tanawa ha. Okay. Okay na. Kamot na naman mi oy. Ang bugas bitaw mi. Usa mi nang kuan. Kung sa may kasunte, dami de. Basi may ulo. Ani. Tanawa basi may on, boy on. Ba? Kung sa kasunte, dami de. Isingot. Unsa man? Okay ra? Tamis ba? Kaon tamis ba? Di ko ha. Ang kaon yan. Ito voice. Imo gid putos ang ka. Hindi out na ko ani. First time yang kaon og. Durian tong bunso. Unsa may kasulti? O out na. Wag ka bantay excited kayo. Sige ingon na mga yung durian. Mo ipalit ko sa merkado. Oh. Tagsar ka dudai kana. Kanang kami ang durian pero depende lang sa makatik sa bako. Pero ini kaon di lang kasi mo. Ngana ulo ini kaon. Jago na sa ilo gamat. Ini ang putol. Pero di ud mo usa. My God. Dari ud kuya. Kuan kay okay na mag-siya. Pero kung ikaw mo ni ko. Sino sa may ikon ani? Kuan. Ha? Unsa may ikaw? Unsa may tambal ani? Ang tambal is kanang itanom. Ang butok tibaw. Kasi wala na nag-record. Record tani. Salamat sige. Nag-record Okay. pa man. Pero di na mag-ignorante ng anak ko ha. Kaya nakakaon na durian nga dang kaon dang lood. Pero dali jud mo pero sa man ka? Ka? Pero ano di ko lang ilabo. Ay tao udlon pa kakao durian udlon pa. Tanaw kali. Unsa ni? Durian opening. Bisa to may na dai sila dapat kwarto-kwarto no? Durian. Okay. Bye.